Praise God. Hallelujah. May munta gitson. Okay. So, balik na sa atong palibahon karon. No, na mao ang Sunday school. Okay, so ang Sunday school is nagaluhan ko siya, are you walk by your side or are you walking by faith or by sight, no? Na di kinahanglan sa atong kinabuhi nga magalakaw kita, nagahangat kita diha sa kitasan, no? Nga atong tinguha mao ang langiton nga damit, ang mga butang nga mga langiton dili ang mga butang nga kalibutanon. So ang mga butang nga dili makita. So nagaingon des sa Yohanan 11:1, nagikinahanglan sa atong kinabuhi nga magalakat kita diri sa kalibutan, nga magalakaw kita ang atong tinguha sa atong kinabuhi ug sa atong kasing-kasing mao mga butang nga dili makita. Kay kana siya mao kana ang mga saad sa Dios nga gitagana sa iyahang mga katawhan. Kay ningon pa diha sa Hebreano 3:5, ningon ang saad sa Dios nga dili ko kamo biyaan ni kaligdan. So mga kaigsunan sa tuang kinabuhi, gikinahanglan nga sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi diri sa kalibutan, gikinahanglan nga mag-igmat gayud kita, magbinantayon kita. Okay? So karon mga kaigsunan sa pagpadayon sa atong Sunday school, which is karon is unsa karon katapusan sa bulan sa katapusan Domingo sa October. So next week November na sa. So dali na kayo ang panahon. So ang akong Sunday school karon is nag-connect gihapon ni siya sa last Sunday na ako nga Sunday school. No? Nga nagauluhan kini how to guide your heart. Okay? So kinahanglan daw magwadyahan or giyahan or naay mugiya sa atong kasing-kasing. No, ganun man. Kaya kini atong kasing-kasing, mao ni siya mudala kanato sa atong mga paglaom, no? Paglaom nato nga makatong taglangit. Paglaom nato nga makauban nato ang buhi nga Dios hangtod sa hangtod. O kini kasing-kasing nga mao pud nay mudala kanimo sa pagka naglag. No? Oh, labi na kung ang ato ang pilion dili maayo, aw kini kasing-kasing nga diretso gyud ni, no? Mao na ningon siya how to guide your heart. Unsaon daw pagbantay sa imuhang kasing-kasing, no? Unsaon daw paggiya sa imuhang kasing-kasing, no? Yes, gikinahanglan nga naay mo gwardya sa atong kasing-kasing, no? Naay mo bantay sa atong kasing-kasing. Tungod kay gikinahanglan nga unsa man ato gyud makapot ang paglaom nga mao ang saad sa Dios nga gihatag o gitagana sa iyang mga katawhan, no? Dili ta mahiwi ang atong dalan, no? Ano gikinahanglan nga ang saon daw nato ni siya set your mind on things above, no? Gikinahanglan daw nga siya let Christ rule your heart mo. Ningon nga gikinahanglan nga tugutan nimo sa imong kasing-kasing nga ang Ginoo mo'y magbuhat sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing. O unsa man ningon siya nga set your mind on things above, nga gikinahanglan nga nakatuon, nakatutok ka sa mga butang nga naa sa kahitasan. No? Dili sa mga butang nga niyaring kalibutan na. No? Mauna siya nga imuhang magiyahan ang imuhang kasing-kasing. No? Naay mo guard, naay mo gwardya sa imuhang kasing-kasing. Siya nga, di siya, but why should I? No? Pero nga naman, nga gikinahanglan man jud nako ni, nga naay mo giya sa akong kasing-kasing. Oh? But why should I? Di siya? Okay, ningon diri sa Proverbio. Di siya, Proverbio 4:23. Above all else, guard your heart for everything you do flows from it. No?
kinabuhi. Oo. Kay ang atong kasing-kasing mauni naga-control, no? Mauni ka na ang mo'y mumandog kung si atong buhaton. No? Okay. Ingan siya nga. Okay. Ang pagbantay sa imong kasing-kasing labing importante alang sa aktibo nga espirituhano, panalipod. No? Kung gibantayan nimo ang imong kasing-kasing, no? Sa mauni makapaaktibo. No? Active, no? Ang imong kasing-kasing, ang imong espirituhanon nga panalipod, espirituhanon nga bahin sa imong kinabuhi. No? Magsugod kini una sa pagtugyan sa imong kasing-kasing sa Dios. So gikinahanglan na sugdan nimo sa pagtugyan sa imong kasing-kasing dito sa atong buhi nga Dios. Mo bitaw nang mag-ampo ka pag naa kay pangayoon, itugyan gid nimo tanan, no? Imong kasing-kasing imong hunahuna nakatuon gid diha, no? Kang Hesukristo, no? Pero diri sa kalibutan nagbaha og mga mangitngit nga mga tentasyon, no? Ayaw gayud hatagi og paagi nga mga kita ang kaaway sa pagsulod sa imong kasing-kasing. Oh, dili gid nato hatagan og lugar ang kaaway nga mosulod sa atong kasing-kasing. Moy nga siyang how to guard your heart. Oo, unsaon na pagguardya sa atong kasing-kasing, no? Iyon siya nga. Ha? Bitaw, tinuod na. Yung mga pagaling sa kasabihan, hamakin ang lahat, no? Hahamakin ko ang lahat alang-alang sa aking minamahal. Kuya, no? Mga apektuhanan na imuhang espirituhanan nga bahin. Tungod lang sa imong hinigugma. Pagkapait sa kinabuhi. No? Biyaan na ko ang akong ibarugan na kamatuuran tungod lang sa kanang hinigugma nimo. Tungod lang sa pagbati sa imuhang kasing-kasing. Mao ganing gingon, how to guard your heart. So gikinahanglan nga gawardyahan nato ang ato ang kasing-kasing. No? Dili kinahanglan nga maapektuhan ang atong alagaran. Maapektuhan ang atong pagpangalagad. Maapektuhan ang atong gisunod nga mga tuuran. Tungod lang sa atong kasing-kasing. Oo, ingon ana, no? Munang kikinahanglan jud nga magpabilin ta ka Kristo. Inana atong buhaton. Bisag na ay mga tentasyon sa atong kinabuhi. Atong bantayan nga magpabilin sa gihapon sa kanunay si Kristo sa atong kasing-kasing. Oo. Kay magpabilin gaynin na siya o makalahutay ka, no? Kana mga kaigsunan which is nakagamot gyud si Kristo sulod sa imong kinabuhi. Amen? Okay. So dahil diba ka paagi, no? Nga unsaon pagwardya sa ato ang kasing-kasing, no? Ang unsaon nga magpabilin ta diha kang Ginoong Hesus. Unsaon nga malikton ta sulod sa mga tentasyon diri sa kalibutan, diri sunod sa ato ang kasing-kasing, no? Okay. One yung diri, guard your intake, which is bantayi ang imong ginasulod, no? Ginasulod sa imong kasing-kasing. Oo. Kung unsay isulod nimo sa imong kasing-kasing, dapat bantayan na nimo. Oo. Mao na siya. Kay niingon diri sa Salmo 101:3, I will not sit before my eyes anything that is worthless. Buot pasabot, dili ko ibutang sa atubangan sa akong mga mata ang mga butang nga mahugaw. Gidumtan ko ang buhat ni atong mga nanghisalaag kini dili makaipon kanako. So buot pasabot, kay nakita man nimo ang mga butang nga dili makaayo mosulod kini sa akong kasing-kasing, ayaw pagbuhata. Kay kana dili makaayo. Makabalugan ita, makanangbutangan. Mosulod diri sa akong kinabuhi, ayaw nagdayunan. Ayaw nagbuhata. Kay kana siya makadaot sulod sa imuhang kasing-kasing. Amen? So niingon siya nga, gwadyahan ang mosulod
Ayun siya. Ang imong gitanaw, gibasa o gipamati, mao'y maghulma kanimo. Sinuot na. Ang kaning atong gitanaw, ang atong gibasa, ang atong nalungog na nabatian, mao'y maghulma sa imong pagkatawo. Amen? No? Ang imong kasing-kasing nagkaon sa unsay gikonsumo sa imong mga mata ug nadunggan. O di ba? Kung nakay nakita, nakay nadunggan, mo'y konsumohon sa imong kasing-kasing. No? Busa kung ikaw nagpatuyang sa unsay pagpakaulaw sa Dios, imong gibiyaan, okay. Yung siya diri, imong gibiyaan ang puntahan nga lapad nga abli sa korupsyon. Okay. Ingon siya diri nga, kung gibiyaan nimo, kung nagpatuyang ka sa pagpakaulaw sa Dios, gipasulod nimo sa imong kasing-kasing ang mga dili maayong mga buhat. Imbis kay okay ang relasyon nimo sa Dios, lapad ang imong puntahan paiyon sa langit, no? Abli siya kaayo, apan ikaw mismo mao'y nagkurap sa imong kaugalingon, no? Kay kining kalibutan na corruption ni siya sa mga mangitngit nga mga buhat sa kaaway, no? Bukod pa sabot kay imo mang gipasulod ang mga dili maayong mga butang, ikaw mismo mao'y nagpahalayo sa dapit nga naaunta ang Dios sa imong kinabuhi, no? So imong gipalayo ang Dios nga kung diin mo na siya nagpuyo dapit sa imong kinabuhi. So ikaw mismo mao'y naghimo na mapalayo ang Dios sa imong kinabuhi, no? Dito is nimo ang mga pangandoy, no? Ang atong paglaom, ang atong pangandoy, mauman ang langit nun nga dapit. Mao ang mga butang nga dili nato makita, no? Pero kung atong ibutang gali sa atong kinabuhi ang mga pangandoy, mga paglaom nga kanang kalibutanon nga mga pangandoy, mao'y ipakigbabaw sa atong kasing-kasing, dili gyud na siya maghari ang Dios sa atong kinabuhi. No? Wala ang dapit